Guys, mga una ta guys. Among sudan kay Paksiw. Shout out din sa ako ang mother ani galoto. Oh? Mano siya inununan nga tulingan. Pero nakaluwag-luwag man mauning humay sa among gilong ag. Okay. Ano man yung pagkaparat naman. Guys, daghan kay nga asin diri guys. Ay. Siguro lang tarong. Sabo pa kam. Parat jud na ninoo ka. Yung alang-alang nga. Parat bagon tumugyan mangas limang. Ikaw nung luto. Gutom na mabukay ko si Umagon. Taro nga babagon ng peg na gaya timpla ba. Unan na yun among maapuan pero lami biya po. Balikan ako sa Kulambugan kay ni-order ko niya og corn coffee nga nans. Para lami ang katulog ko nun ha. Karon. Manda ka day. Shout out idira ka tirin ha. Dayal niya. Ingon-ingon pa ka, oh, tagdusi ang pak. Wali mo taga eh. Tutal-tutal ko to 80 akong nabayaran karon. Kani manuong kape gihata, kani. Siya oh, kani. Dayon Southwestern sa eskwelahan sa Cebu na si Ma'am, shout out si mo Ma'am ga comment siya sa kuha na pila daw bayad sa tip kung mo perform ko. Yan ako nga. Ma'am, 5,000 yun akong pangayo, ma'am, kay naamo ko yung makeup artist, ma'am, dayon. Ang akong mga gamit is dapat presentable food. Kay daghan biya po ng mga tao, dili biya basta-basta ang mga nang-eskwela sa Southwestern kanang naa sa Cebu karon. Nag-eskwelahan sa una ni James Tipide. Na mag-swimsuit ramang ko ana nga mag-stocking. Na masaya man kog umbrella. You have my heart. Ano dito? I'm never gonna be apart. Madala po kong payong. Alright. Dayon i-confirm nila kay ang nabudgetan is ang 5,000 ra ang kaon ug ang additional sa plate pamasahe is wala man na apil sa sesyon. Mo na. No, murag mairis jud ang mga kuan ani nga mga province, murag wagi jud ko sa Cebu. Nag-street akong event sa Cebu, no? Na. Ang mga marites dira. Na, unsaon na lang yung mga marites dayo. Ayan. Sumparaat. Ibang pag may nakakuan maning Ano ba? Sumparaat sa AGIMs. siya may nakakuan eh. Mandungog ka. Dili ko mag-uol. Kay si Sir Dan, big shout at kay Sir Dan Mark, na siya yung mga condo unit, kana mga hotel nga ginaabangan sa Manila. So dili ko pasagdan niya, niingon pa magani ako siya gabi, unsa man ikuyog ni mong mama. Yung ko ayaw lang sir, kawalay mahabilin sa balay. Dayon di man punta maglangay-langay, kay pagkalunis klase, di po dayon. So plano pa na. Dayon si Sir Mil is, mahatag po siya na ako og para gown sa kung birthday ka na daw mura jud kog Barbie. Plano pa na ha. Dili pa na ingon nga kuan, di pa na final. Nga si Sir si Mami Silso
siya may magkuan sa mga pagkaon og si Mar. Oh. Pero ako dili po pwede po og magdala po kog ulang man no. Ulang Lain po danan ilahang gasto niya. Ulo to tambay. Kung anak ra. Kay Sanan ka ang lechon biya sa Cebu, grabe sa live niingon gamay lang 9,000. Ay ang chicken, ang pork belly palandaan mo kabat na 8,000 daa. Depende sa size basta ang lechon daw regular is 90. Muna na. Dexter. Nawala ang messenger ni Dexter. Dito na siya na ako message sa Instagram. Ambot po ni Dexter Dex, happy na akong birthday, Dex I love you, dear Dex. Love ka na ako, Dex. Pwede mi ha? Pasilak-hilak na yan. Dayon. Mami Silso. Ay, ang summer liti di ay ma. Kay, parihara po di glanaw ang dagan ma. Kay mugikan siya alas 9. Dito ay. Oh, maabot siya alas 4 kadlaw na siya sa Cebu. Samar, dili mo na samar. Liti man siya giingon niya. Liti kabalian. Ha? Liti kabalian. Ang samar. O lungsod man ila ha, lungsod. Layo kayong samar Isok ng mga tao samar Kabalian mo din na ilaha. Ang lungsod ila ha mo giingon dayon. Bato. Oto siya niingon siya na. Wala na niya gi-open ang kuan gabi kay siya rin magkuan sa mga pagkaon. Ayo dili po yan. Ipo ko kaya. Maulaw ka balo bi kami siya maulaw bi tang Sir Dan. Gikag Manila Sir Dan niya. Makikita lang jud nako. Okay man naman po silang gems, di man ta mag-uol. Naman po si Nick mauli po. So, mana, nahurot ng kanon. Pero mudugang pa ko Salamat.